Hello mga kalasig, karon sumala pa ni Eugene Gapo ato dong giedit. Mo ginay lang pangatarungan, giedit daw nato ang GPT pastilan. Atong tanawon karon kung unsa gitinuod, kung sakto ba nang ilang pagtulunan GPT atong paminawon bi. Okay, ato ipangutana kan GPT. Kinsa ang nagtukod sa RCC. Okay, tara. Kinsa ang nagtukod sa RCC? Okay. Ang Roman Catholic Church, RCC, wala gitukod ni Jesus mismo isip usa ka institusyon nga Katoliko. Apan nagtubo kini gikan sa original nga Kristiyanong simbahan nga gitukod ni Jesucristo ug sa mga apostoles. Apan, kung pangutanon kinsa ang nagtukod sa Roman Catholic Church, isip organisadong simbahan nga Katoliko sa Roma, ang kasaysayan nagtudlo nga si Emperador Constantine the Great mao'y nagdala sa formal nga pagkahimo sa simbahan nga Roman. Pinaagi sa iyang Edict of Milan, 313 AD, diin iyang gihatagan o kagawasan ng Kristyanismo ug iyang gipahiusa ang simbahan sa imperyo sa Roma. Human ni Constantine, ang simbahan sa Roma nahimong sentro sa relihiyon sa tibuok imperyo ug ang mga obispo sa Roma, mga papa, nagsugod og gamamay nga kapangulohan ibabaw sa uban nga simbahan. Sa buod, ang Kristyanismo gitukod ni Jesus Cristo. Ang Roman Catholic Church isip institusyon nga nakig-uban sa imperyo sa Roma, natukod o naorganisa sa panahon ni Emperor Constantine, mga tuig 313 AD. Gusto ba nimo nga ipakita nako ang timeline kung giun sa pag-uswag gikan sa simbahan ni Kristo hangtod mahimong Roman Catholic Church? Okay, salamat. So karon ato po panguminahon kung kinsa gi founder, nagtukod man to. Okay. Kinsa ang founder sa RCC or Roman Catholic Church? GPT, tubaga og tarong kay siga po masuko. Okay. Ara. Ang founder sa Roman Catholic Church, RCC, sa kasaysayan mao si Emperor Constantine the Great, Ay. tungod kay siya ang naghimo og formal nga pag-ila ug pag-organisa sa simbahan sa Roma human sa Edict of Milan, 313 AD. Apan klarohon nato, si Jesus Cristo mao'y tinuod nga nagpatukod sa unang Kristiyanong simbahan. Dili pa kini Roman Catholic. Apan simpleng Kristiyano nga simbahan nga nagbase sa iyang mga pagtulunan. Si Constantine mao'y naghimo sa relihiyosong sistema nga nahimong opisyal nga relihiyon sa imperyo sa Roma ug gikan niini natukod ang Roman Catholic Church, RCC. Sa mubo nga paagi, Jesus Cristo nagtukod sa unang simbahan ang tinuod nga simbahan sa Biblia. Emperor Constantine nagtukod sa Roman Catholic Church isip organisadong relihiyon sa Roma. Gusto ba nimo nga akong ipakita ang ebidensya sa kasaysayan o timeline kung giun sa kini nahitabo? Okay, salamat kayo no. Wala na pag-edit. Last na itong ipangutana. Unsa ang mga gipang usab sa mga RCC nga mga pagtulon. Okay. Okay, ito ni. Itong paminahon karon kung unsa gid ang pagtulunan sa RCC. Kung tinuod ba ni? Oh. Okay. Tarong nagtuwag GPT kay mga suko ni mga RCC ani. Iya, labi na si Gapog, si Jando. Ala. Taas ka yung dagang gigigipang usab din nila.
Maayong pangutana kaayo na, kay daghan gyud kaayong pag-usab o paglihis sa mga orihinal nga pagtulonan ni Kristo ug sa mga apostol nga nabuhat sa Roman Catholic Church paglabay sa panahon. Ani ang pipila sa mga dako nga mga kausaban nga natala sa kasaysayan ug sa Biblia. 1. Pagila sa Papa isip ulo sa simbahan, pagtulonan sa Biblia. Si Jesucristo ra ang ulo sa simbahan. Efeso 1:2, Colossus 1:18. Pag-usab sa RCC, gihimo nila nga ang Papa sa Roma mo'y ulo sa tibuok simbahan Agay. nga adunay awtoridad ibabaw sa tanan. Agay. Nagsugod ni sa ika-6 nga siglo. 2. Pag-ampo sa mga santos ug sa Maria. Agay. Pagtulonan sa Biblia. Ang pag-ampo para sa Dios ra. Mateo 6:9, Exodo 20. Pag-usab sa RCC, gi-introduce nila ang pag-ampo ug pag-ampo pinaagi sa mga santos ug kay Maria nga wala gisugo sa Biblia. Nagsugod mga 300-400 AD. 3. Paggamit og mga rebulto gimahen, pagtulonan sa Biblia, gidili ang paghimo o pagsimba sa rebulto. Exodo 20:4-5, Deuteronomio 4:16-19. Pag-usab sa RCC, gisagulan nila og mga imahen sa Maria, Santos, ug krusipisyo sa pagsimba. Sukadnger. 4. Pagtulonan sa purgatory. Pagtulonan sa Biblia, walay sulti ang Biblia bahin sa purgatory. Ang kalag sa tao, kon mamatay, diretso sa kahimtang nga nagyandam. Hebreo 9:27, Lucas 16:2-23. Pag-usab sa RCC, kito na nila nga adunay purgatory, di nang kalag limpyon pahuman sa kamatayon. Opisyal nga gitunan mga 593 AD ni Pope Gregory III. Pag-usab sa Lord's Supper Eucharistia. Pagtulonan sa Biblia, ang tinapay ug bino simbolo sa lawas ug dugo ni Kristo. Lucas 22:19. Pag-usab sa RCC, gingon nga literal nga lawas ug dugo ni Kristo, transubstantiation. Gipahamtang sa 12 at 15 AD sa Fourth Lateran Council. 6. Pagbalhin sa adlaw nga ipapahulay. Pagtulonan sa Biblia. Ang ikapito nga adlaw, Sabado, mao ang adlaw sa pag-ampo ug pahulay. Exodo 20:11, Lucas 4:16. Pag-usab sa RCC, gibalhin nato sa Domingo, unang adlaw, isip adlaw sa pagsimba. Nahimo opisyal sa panahon ni Constantine sa 321 AD. 7. Pagdili sa pagminyo sa mga pari. Pagtulonan sa Biblia. Ang mga ministro mahimong magminyo. 1 Timoteo 3:2-5, Tito 1:6. Pag-usab sa RCC, gibawal sa mga pari ang pagminyo. Habakkuk 9 AD. 8. Pagdawat ug mga tradisyon ibabaw sa Biblia, tulonan sa Biblia. Ang tanan nga kasulatan igo aron sa pagtudlo. Pag-usab sa RCC, giingon nga ang tradisyon sa simbahan kapareho o labaw pa sa awtoridad sa Biblia. Sa buod, daghang pagtulonan sa RCC ang dili gikan sa Biblia, apan gikan sa tradisyon sa tawo ug sa politika sa Roma. Gusto ba nimo nga akong ipakita ang timeline, tuig ug pangalan sa Papa Emperador sa matag pag-usab? Okay na GPT. Hilak na si Gapo ani oksidyando.